Usa ka butanding nasangit sa pukot sa mga mananagat nga taga barangay Maribago, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Himsog rahinoon kini o gibuhian sa pagbalik ngadto sa laod. Si Luan Mirondina sa report. Sa post ni Simplicio Hilig, makitang daw nagkaguliyang ang mga mananagat sa barangay Maribago dihang nagbirada na sila sa ilang pukot niadtong Martes sa udto. Matod ni Hilig, wa magdahom ang mga mananagat nga naapil og kasud sa pukot ang usa ka butanding. Ako tong giduol ang taga pambot nga luyo nga pwede nyong hipuson ang usa ka panyo sa pukot para makagawas ang butanding. So daghan pa mong kayong isda, sir, mo pa may pagka pukot sa mga isda, so makagawas po ang mga pilon. Hinuon human sa usa ka oras ug nakuha na sa mga mananagat ang mga isdang barilis na pagawas ra sa pukot ang butanding ug nakalangoy ra kini balik sa laod. Nagtuo ang mga mananagat ug mga divers dinhi sa barangay Maribago nga posibleng anaa pa sa kadagatan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang maong butanding. Tungod kay pipila ka adlaw nasigpatan na nila kini sa barangay Agos. Usa sa mga scuba diving instructor sa dapit, may butyag nga sukad niya itong hinunga-tungang bahin sa tuig 2020. May nasigpatan na silang mga butanding sa kadagatan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Dire ra sa Blue Waters at bang sa mga tagsahay maabot sila dito sa kanang Mundo Island. Tagsahay pud sa Tambuli. Magtuyok-tuyok raman na siya, hapon buntag naara na siya pero. Ang scuba diver nga si Josephus Guades nakakuha usab og video sa usa ka butanding nga ilang nasigpatan sa may barangay Maribago niadtong milabayng Domingo. Nagduda ang mga divers sa dapit nga posibleng ang mga butanding kini sa uslob. Akong nakitaan sa butanding nga naa siya'y murag naputol ang iyang silik sa kaning iyang ibabaw. Pero ayo na wala na murag di balik kani butanding sa Picas side unya wa na siguro pagkaon mo nang naanri na dire. Uban ni Philip Patricio o Grod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.